DXDC Radyoman Report. Panahon nang ipatuman ang diskwento sa kada litro sa produktong petrolyo. Kini ang sugyot sa grupo sa Southeastern Mindanao Diversified Drivers and Operators Cooperative kung SIMDOC nulot sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa gasolina. Sa interview sa DXDC Armando kung Maning Duran, chairman sa SIMDOC, gisulti niya nga dili lang fuel subsidy ang ihatag sa mga public utility vehicles tungod dili tanang mga driver sa mga pampublikong sakyanan ang matagaan. Mas maayo diskwento sa kada litro ang ihatag sa mga drivers. Sigun ni Duran, 1 og 50 centavos ang diskwento kada litro. Mas maayo nga himuon na lang og 5 pesos diskwento kada litro tungod sa kamahal sa presyo sa gasolina. Inon pabor sab si Duran sa gisugyot sa Kongreso sa 3 ka bulan nga suspensyon sa fuel excise tax. Gipasabot sa opisyal, wala pay plano ang SIMDOC nga mo-file og petisyon sa fare increase sa mga pampublikong sakyanan. Dugang mensahe ni Maning Duran. Dapat yun ang discount sa driver yatag. Dili ang pantay pasada, ayuda, kaya ayuda po. Dili ang driver nga nagbiyahe mo na yatagan. Dapat ang driver nga nagbiyahe mo na yatagan. Discount na ito. Gani karong adlaw, gipatuman na ang oil price increase, ang presyo sa gasolina. Ang premium 67 pesos ug 87 centavos, samtang ang unleaded 66 pesos ug 87 centavos, samtang ang diesel 67 and 47 centavos, samtang ang presyo sa kerosene 82 pesos ug 76 centavos ang mataga litro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Don Punayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.